buang, napildi mo ko sa group mo doon, ganina ni Medyo Diviso. Kapit pa siya makahulinuan man eh. So na, di ko na makadaog na ko. Karumpay noon. Bitaw, tabuang, gano'n. Pasal doon yan na makadaog. Oh, John! Musta ang promotion? Sir, hayag na sir. Waiting lang ko sa order. I'm going to Grammy anytime. Good luck, my boy! Ang pingi ka ng imong record dyan. Don't tarnish it. Muna imong mahimong legacy when you leave the force. Naghapag makabot yan. Naghapag mga opportunity mabot pa din. Thank you, General. I wish doon na ko'y anak parehan mo dyan. Muna'y dako kaya na kong frustration. Jan, ditas no ha, sa di pa ka gikat. Thank you, sir. Excuse me, sir. I have to take this call. Okay, take your time. Hello? Hello, unsa man ka? Ano drop man nimo akong call? Di adiri imong papa. Istorya ni ganiha pagtawag nimo. Aw. Dali akong papa diha. Timing day kayo. Ni apa? Pero palayo lang ko para makaistorya nimo. Saluoy sa taon nimo oy. Yan sa man. Kita taon niya? Sige, sige. Mutawag ko nimo niya. Bantay ha. Di ka manawag. Anhaon siya tikas kampo ba? Ah, nanapog ka. Mutawag lagi ko nimo niya. Sige, bye. Sige, bye. Sorry, sir. Important call. Don't worry. Basta ha, sultihi mig karon sa akam larga kay magdispedida ta. Pwede sa kadto tasbay. Adto ta mag-celebrate. Hey, let's have it outside. O do ka na tagwa ka gwa ba? Whatever you say, sir. Uy, kaya hay gud nimo diha. Unsa man? Wa ka nay trabahoon? Break sa ko gamay na ngay, gutom. Ay palabi diha tasyo eh. Nay, kanay imo lawas? Murugig lawas buang. Sakita sa nimo mga istorya na ngay. Lain pa ato nang ba? Si Mang Minso ug si Sir ba? Hapit man sa kabuon, wala magtingog. Ay kana man gununta si Mincho, kay say nakasa. Siya ang mo paubos. Aw hinuon, ganahan ra ko sa sitwasyon. Aron way gubot. Kay hasta ko apektado, maglabad akong Uy, day. Giniha ka ra? Wa ko makabantay. Day off man ako ron no. Galain pa siya akong lawas kay nantanan ko eh. Nakay para sa tamal niya. Oh, sige. Magkuha usa ko day, ha? Day, day. Okay ka ra? Naunsa man day ka, ha? I-hyper siguro ko na. As no way ako ginawaan. Hiluyot! Asa man ka? Kadugay ko di mong nakabalik. Padung na ko sindahan. Doon na pinakitaan na di maayo. Na-shock gyud ko. Sa ba ng trabaho, uy? Imong itag na si Gabriel. Niya sa sinangag. May kuyog na babae, sweet kaayo. Ha? Sure ka? Ay go binuang diha? O lagi. Ari diri, pag-taksi karon dayon, aron makitaan nimo. Asa man na dapit? Dali na, way laing Sinaga Express, 3 plus gikas tindahan. Pag-taksi dayon. Sige, sige, sige. Buwan na ako. Kamu sa ipag tindahan, ha? Sige, General. See you next week. Why don't we have coffee for a change? Coffee na sad. Well, we'll take one. Beverage. Someone else. Okay. Pabuta ko ha. Magilis pa ko. Okay, sir. Whatever you say, you're the boss.